ang ato yung kinaiya isip mga katawhan, ganahan kita nga ilhon nga nasikit ta sa mga tao nga gamhanan. Kanang gamhanan nga tao ba? Mao diha sa ato mga politicians, gamhanan man kay karon ang presidente sa Pilipinas ug ang iyang mga kapartido o mga kasangga karon, ningkamot gyud ang lain nga mga politician sama sa mga congressmen, mga senador o uban pa nga mosikit ma-identified niya. Kay kung makasandig lang ka sa taong gamhanan, luwas ka. Lingay mong tupad ina kinsay imong gisaligan. Pangutan na ba? Na kinsa maroy imong gisaligan. Sa una, President Duterte, maoy presidente, sandig sa tanan dito. Daig sa tanan, siging pakpak. Karon, Bongbong Marcos na sad mo'y presidente, sandig sang tanan dito, sige sa pakpak. Niya kay ni kontra man si Bongbong Marcos ngadto Duterte, sige sang saways mga Duterte, impeachment, papriso, sige kay total wabi ta kay gahom. Bisag vice presidente ka, spare tire naman ka, spare tire. So sige atake. Kay di amigahom. Bisag mo reklamo pa ka nga, dili ni mao kausara naon. Pero inigreklamo ni mo against sa gamhanan, isuppress ka. Muna, sa panahon sad ni Jesus, daghang mga tao gyud nga mosikit niya og ganahan nga ilhon nga iyang kauban, labi na gyud og ilhon nga iyang igsuon og inahan. Proud kayo bisan ako gani pari man ko sa una nga wa ako mapari, wa man kayo mo ilan ako, wa man gani mo agdag kaon. Pastilan pagkajutay sa moangkon nga ako ila kong igagaw, ila kong mga parinti na jutay kay pero sa dihang napari nako, pastilan nag-ilog na, labi na gyud karon nga medyo kusog-kusog na mga ligtas, daghana lagi. Okay, makasandig ba nga? Padersiano, sige, okay na. Lain na ba kayo na? Mga taki na ba nagkilay o ka ng colors book? Okay na na. Basta sikat lang. Ganahan kita na. Unsa ragot taon ko karon, labaw na gyud. Maari na kag mga obispo, sama ni Archbishop Abitoy. Ganahan kay ka nga paborito kang Archbishop. Ba sa ako ang ganila suod ka na Archbishop, labi nag-ilong kang Archbishop nga kaniya ako gining sinaligan, kuba-kuba din dughan. Labaw na yung arikas mga kardinal, inang kang kardinal bisan along Tagli, Kardinal David, kani ba ako gining sinaligan yun, believe kay ko basta ninduta sa imong feeling. Labaw na yung ato ka Santo Papa, sus ang atong pari diri gi-hire ni Pope Leo aron himuon yang sekretary. Lano nya ikaw inahan ka, ang akong anak nga pari, tunas matikan. Unsa ka og ilhon kas Ginoong iyang igsuon? Bebe. Ina imong tupad ina ganahan ka maigsuon ni Kristo. Ingna ba? Ganahan mo? Nya ganahan sad mo nga mahimong anak ni Maria. Wanay klaro mga naong. Ngano mura magdi kay mo excited? Excited. Sige. Nya kinsa ganito, unsay qualifications kay matag kuan man god para sa akong classmate si Kuan kanini ang class out nagka contemporary me dito sa UST nga karon sa Agustinian
community, siya na usas mga dagko kay Granggo to aron dito sa ilang kauluhan. Kuan kayo kana ganing proud kayo bisag kaming mga classmate makadungog mi nga abisan gani kanang ako gani kan temporary nga nahimong spokesperson sa CBCP, mura man gani kog proud na man gani ko'y classmate sad nga nahimo na rong monsignor nga vicar general sa usa ka diocese. Lipay anang lipay labi na gyud nami classmate nga mahimong obispo na lipay kay oy classmate na nako muna dunay qualifications. Una ka maabot sa dagko nga mga ranggo kay moingon masad may classmate na nako bright kay na munang naingon ana siya buutan kay na tanan kugihan kay na munang naingon ana na ay qualifications. Ug unsa may qualification ni Kristo? Simple ra kayo. Ang nagbuhat sa mga sugo sa akong amahan nga tuas langit mao ang akong inahan ug akong mga igsoon. Lingian sa imong tupad. Ina ka ng color sa imong buhok. Sugo na sa amahan. Tingna. Na kanang imorong purmas imong kilay. Sugo na sa amahan. Sugo. Kanang imong gipintal-pintal sa imong naong. Sugo na sa amahan. Ana, ipangutana. Kana rong kwarta nimo nga imong gitipigan, sugo ba na sa amahan nga tipigan ginang kwarta? Nga tigumon ginang kwarta? Sugo na sa amahan? Kana rong impeachment sa vice presidente, sugo na sa amahan? Kanang mga flood control uban pang mga scam nga niabot og mga trillions nga wa gyud nato mahibaw ipakaron gitabon-tabunan kay unahon gyud ang impeachment sa vice presidente, sugo na sa amahan? Sugo. Og dili sugo sa amahan, hunongon nato. Dili nato padayonon. Ay napagsigig pakolor na imong buhok. Ay napagsigig pangiskis na imong kilay, di man kadin na sugo. Ay napagsigig tigo man na imong kwarta. Kanang imong pagpangural anang imong yuta, nagamay na kayong agianan sa imong silingan, sugo din na sa amahan. Og dili hununga, kanang imong pagsigig paningil anang utang, nagikiha na gay nimo, imo ra man ginang igagaw, imo pag inang igsuon, imo jong gikiha. Sugo pa din na sa amahan, sa langit. Hununga. Og dili sugo. Mga igsoon, sayon ba ang paghunong sa buhat sa yawa? Sayon ba hunongon o lisod? Sayon? Kung sayon unta, dako na ang tataghalin sa atong raffle ticket. Sayon, og sayon pa ba? Atong halin karon niabot nag 47,174. Pakpak lang yapon ta. Pero gamay pa kay ning halina kay naapay mga 203,000 ka tickets nga wa pa mahalin niya upat na lang kaadlaw. Kay ngano man lisod yun hunongon ang sugo siyawa. Ug unsa may sugo siyawa? Tiguma ginang kwarta para sa imong kaugalingon. Tiguma gyud kay para na sa imong future. Ingon ra bas Padersiano ipahurot og palit ang raffle ticket. Ihurot ko nig palit. Ayaw nabuang ka diha, nayabag ka. Ani ingon man ang Ginoon, ingon man si Jesus, biyai ang tanan. Biyai gid ang tanan. Nya sunod nako, ayaw nayabag ka diha. Nya magunsa naman lang ka, mamatay ka. Wa na kay kaon. Ana man na. Nakarong bag-o agahapon lalis dito sa Senado sa impeachment court kon isupina bagyod ang kadtong mga bank records, BIR records ba to sa Vice Presidente sugod 2007 katong Vice Mayor pa siya hangtod 2024 kay aron mapamatud-an nga naa siya unexplained wealth.
na siya'y wa ma-explain nga kayamanan niya kung mapamatud-an nga naa siya'y unexplained wealth is a public servant, ma-impeach siya. Ang Vice Presidente radi ay mo'y dunay increase sa ilang kwarta. Sa inyong paminaw ba? By looking at our Philippine situation in politics, simple kaayong konsihal sa barangay, makailis yung iyang balay basta makonsihal na. Kasagaran, di noon tanan. Simple kaing kapitan sa barangay, mga usab gyud ang stados kinabuhi basta makapitan na. Simple kayong pari. Makailis gyud, makabag-og yung sakyanan basta mapari na. Simple kaayo nga pulis, piuwan pa, makausab yung balay usahay. Di ba? Daghan daghan, makita na to. Samot na gyud og mahimo kang konsihal sa lungsod. Samot na gyud mahimo kang mayor sa lungsod. Samot na gyud mahimo kang gobernador. Samot na gyud mahimo kang congressman, mahimo kang senador, mahimo kang presidente, mahimo kang sekretary, kabinete sa presidente. Mga usab ang ilang mga bahandi. Nganong di man na imbestigahan ang tanan? Nganong ang Vice Presidente raman? Tungod kay sugo na sa tao, dili sugo sa amahan. Ang kamatuoran manggod mga igsoon, sakit dawaton. Ngunang ako, ni himo man tog privilege speech ba to? Gihimo ni Senador Robin Padilla. Muslim man na siya, di man na Katoliko, di man na Kristiyano, Muslim. Pero muuyon ko siyang giingon nga mao man kani atong patakaran, ato magyud kaning tan-aw na gyud ang record, ato na lang buksan ang record natong tanan nga mga politicians. Dungan ta atong tan-awon pila may increase sa kwarta ni Bongbong Marcos sugod 2007 hangtod 2026. Pila may increase sa kwarta ni Romualdez gikan atong 2007 hangtod 2026. Wa ba kadihay mga unexplained wealth? Ang tanang mga congressmen, congresswomen, pila may increase sa ilang mga salin gikan atong 2007 o kanusa sila na involved sa politics hangtod karon. Ana ba? Nya ilantad na nato tanan, nya tan-aw nato kinsa nila ang angayang taktakon kay dunay mga daghang unexplained wealth. Nga igsoon, diri sa unang pagbasa, matod pa sa atong pagbasa, niingon si propeta kisa ni Mikiyas, Ginoo, bantay ang imong katawhan nga imong gipili kay nag-inusara sila. Gitabangan karon ang mga Duterte side sa tanang mga politicians gikan sa executive, appeal as executive, ang DOJ, Ombudsman, NBI, pulis nga kapulisan, unya sa legislative kontra sa mga Duterte, nag-inusara. Ingnon kong kontra, dili tungod kay waysa ni si BP Sara, pwede ragog ma-impeach na siya god, basta naalag yung kamatuoran. Ang nakaapan lang kay muraman og basta against gani ka sa Duterte, sakto ka. Pero against gani ka sa administrasyon, sayop ka. Diha ra dapita nga murag do na bay shadow ba. Mo na mo kung gikontrahan, gitabangan. Kay ang sayop na lang gyud karon ang Duterte, ang Vice Presidente, para sa mata sa NBI,
mata sa DOJ, mata sa Ombudsman, mata sa Congress o sa Senate, majority of them, sa ilang mga mata, ang sayop na agyod sa Vice Presidente, wa sa administrasyon, wa sa presidente o sa iyang mga kauban. Kita untang tanan, kamao unta tang muangkon sa atong mga sala. Ang ikaduhang requirement ni Hesus mao gyud ang paghinulsol sa mga sala. Mahimot ang igsuon ni Hesus kung kamao tang mohinulsol sa atong mga sala. Kani si Santiago, atong patron, may pagkabuangon man sa ni, ambisyoso man sad kay ni, ngandoy man sad ni siya nga mauna gid siya glingkod sa tuo or sa wala ni Hesus. Silang duha, si San Juan. Pero pagsulti ni Hesus, kinsa tong gustong mahimong labing taas or labaw sa tanan, kinahanglang mahimong ulipon ug alagad sa tanan. Kani si Santiago ug si San Juan, usasad sa himo dayon og lakang sugod ato, wa na gid sila mo pakitag pangambisyon. Gani ang ambisyon na ni Santiago mauna nga mauna unta siya og hatag og pagpakita og pagsaksi sa iyang pagsunod ni Kristo. Ug mauna siya giunang naputlas liog. Ana, tigilingay mong tupad. Ingna ako'y udang mubaligya sa tanan akong kabtangan para ipalit og raffle ticket. Ingna. Nya maingon sa na imong tupad, dili, unhan ti ka. Bekin sa nato'y maglumba ron og himo og lakang para ibaligya ang tanan aron ipalit dayon og raffle ticket, ilhon ka nga igsuon ni Kristo. Pero maglumba gani tag tipig og kwarta samas gibuhat sa atong mga politicians karon, unya paasip-asip dayon nga interested kuno sila sa katotohanan nga kanang mga wealth nga unexplained pangitaon gyud. Pamakak mo na kay igo ra man sila mosulti basta ang laing tao mo'y daw na din kanang moingon ko ninyo, lingkod mo sa atubangan, kanang naay bakanting lingkuranan sa atubangan, diha mo lingkod. Tanawa unsay buhaton sa uban kasagaran gyud mulingi. Siya di siya mo irog dito, magsige siya pangingon siyang tupad. Mo naman ko ayaw mo paglingi di ako rin mo sulti dire. Nganong suguon mo na nimo nga ikaw sad do naman kay obligasyon pagbuhat ana ay nalang panugo. Ang Ginoo ray mo sugo nato. Mo na ningon si Jesus, ang akong igsuon maotong nagtuman sa sugo sa akong amahan nga tuas langit. Kitang tanan di ta magsinuguay. Mutuman ta maglumba tagtuman. Wala ka mo maingon ko ron, pamalit mo raffle ticket. Palit na. Nga ikaw di kang palit. Nung ko'y kwarta, ingon bita kong ibaligya ng inyong refrigerator, kanang TV, kanang sakyanan. Ingkawa man sa imo palit. Suway, baligya. Dito sa mga financing ay, ingna dito, akong Fortuner, ako ning baligya. Pila may dawat ninyo ani. Nya maingon din na sila, pwede ka 300,000 na lang na. Nya maingon sila nga, oy ayaw sad, oy kay pwede pa manigod siya 1 million siya. Ay, among dawat 300,000. Sige, para akong ikapalit og raffle ticket. Dawaton na nilang 300,000. Ibaligya na nilang 800,000. O di ginansya sila. O kanus ana mahalin, di naman na problema. Basta ang ilang markup ana, dako, tagaan din kanila 300,000. Dali-dali din kag ari diri ikaw niya, ipalit din nimo raffle ticket ang 300,000. Di, porting lipaya. Wa na kay sakyanan. Nahimo dayon kang igsuon ni Kristo. Maglakaw din kasdan. Sa imong Fortuner, Brad? Siya, akong baligya. Siya, nga naman, nihang lagag kwarta? Akong gidonate dito simbahan. So, galakaw na ka. Siya, mao man ang kinabuhi ni Kristo. Nga igsuon naman ni. Lakaw lang sa ko.
Saman, okay mo na. Ang kuyaw gyud og moingon karon nga ibaligya nimo imong balay ug ang tanang suod sa balay niya ang mudawat sa imong balay moingon lang ako lang nang paliton og 50,000. Ayaw sad oy to story baya na. Insya kadako na di magin na pwede ganig paliton og 5 million. Insya di 50,000 akong palit. Ikaw sige na lang basta makapalit na kong raffle ticket. Palit din kang raffle ticket dire 50,000 biyaan nimo imong balay. Nya maghigda na lang kas daplisdan. Nya moingon siya, nayabag man tingali ka. Tuo man ka ng padersyano. Isa, wa ko ba tuong padersyano eh. Nisugo nas amahan na kung gusto kang mahimong igsuon ni Kristo, kinahanglang biyaan nimo ang tanan. Kay si Kristo way balay, maayo pa kuno ang mga langgam ug ang mga milo kay naa pa sila'y ilang kapulian. Pero ang anak sa tao nga hako rong nahimong igsuon, wa siya'y kapahulayan. Ana. Nangahilo man mo. Ingon ang atong salmo, Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ang Pilipinas karon nangandoy kaluoy sa Ginoo. Makaluluoy na kaita. Ang mga batan-on karon na ako'y nakitaan sa social media na anay mga nag-organize nga mga batan-on na ha. Nag-organize sila maghimog rally tungod sa ilang kaguol sa nahitabo karos Pilipinas matod pa nila unsa nalay mahitabo sa among kaugmaon. Sila ang mga batan-on. Kita mga tiwasuno naman ta kasagaran, di na kaita mo mahadlok anirong nahitabo nga nalusno na nagikan atong 2022 hangtod karon 9 trilyon na ang utang nato nga nadugang sa atong national debt. 9 trilyon. Wa tay mga infrastructure, wa ganitay mga additional nga mga manufacturing or businesses. Unya, ang atong mga batan-on, ang inyong mga apo, ang inyong mga anak, unsa kay dangatan anak kung magpadayon ning maong pamaagi karon sa pagtibugsok sa atong kuan, ang utang ni sakag maayo, ang atong ekonomiya ni us-us og maayo. Unsa may dangatan sa atong mga batan-on? Unya ang kamatuoran dili na makit-an kay tabunan ra sa lain-lain nga mga pamaagi, ginamit ang gahom, ginamit ang legal power nga gikuptan sa atong mga nagkakunayb nga mga leader kunuhay sa atong gobyerno. Ang mga batan-on, sila pa'y mo suffer. Kamo, kita, 20 years from now, hurot-hurot naman ta. Pero 20 years from now, kung magpadayon ng maong kahimtang karon sa atong nasod, kanang inyo karong gipasuso diha, kanang inyong gipa-eskwela nga naas elementary, kanang naaron sa minor o senior high school, kana sila mo'y mag-antos og maayo. Ni apay drugas karong daghan na kaayo, patay to the max, perting pinatyanay, mga vlogger gipatay, mga nanginabuhi tao, nag-drive habal patyon, ang naglakaw nga estudyante, luguson, patyon, nagsigi na sa nakaron, mga balay, sakon, mga tindahan, tuliso, na karon. Nya, mupiyong lang taani. Muna mga batan-on, congratulations sa naghinay-hinay na karon og paningkamot para niining maong aksyon nga musulti na ta, freedom of speech. Musulti ta nga naglisod na ta. Dinhay nagkadaghan na ang nag-request nako og tabang sa pagpaeskwela, tabang sa ilang balay, hasta pabugas, hasta tambal, siging pangayog tabang. Kay wa na may mga budget ang atong gobyerno para ani. Nya kita dinhi utrosad na negative na ganit atong niagi na sang simana. Tinudan na negative ta. Pero giagwanta lang gina namo, total diya may daghang bungas taong diri. Amo lang ng kanon. Napay kamunggay, na to pelugbati dito sunahan. Nalay among kanon.
Pero balagad lang kita diri, balag wa natay hapit kaon kay iba mo masabing galisod mo. Ga-expect man kay may mahurot og kahalin ang 200,000 nga raffle tickets, karon upat na lang kaadlaw, wa pa magikabot 50,000 atong halin. Mosabot lang kita ana. Lisod oy. Kahimtang karon. Karon pa gani ni, pun-i ko og 10 years. Pun-i og 10 years gikan karon. Pun-i og another 10 years, 20 years from now. Kung di ta maminaw sa atong amahan, kung di ta mahimong igsuon og inahan ni Kristo, malusno gid ta.